So guys, ato nang sugdan og panguha, sugdan na to og pitas ang kapayas. So ito na guys, ang mga kapaya nga among nakuha. Daghan istanan, dagko istanan. Hi guys, good morning. So karon guys, maniud to mi guys. Mao pa lang amo ang pag-out para sa amo ang lunch break. So karon kay nakahigayon mi nga ako makauban ako diri na ngaon, yon nakasabot mi ba nga mag-vlog na lang mi kay dugay-dugay na sa ming wala kapos, wala mi kahimo og drama. So karon guys, amo ang mag-vlog na lang mi diri bisan og magkaon mi. Pangaon tani yung tanan guys. Sa mga wala pa nakakaon diha, mangaon tani yung tanan. So guys, ang akong sudan de karon kay chicken cordon. Ayan. Sabaw. Iyawa gala na jam. Chicken cordon nga naay sabaw. Kita na din yung chicken cordon jam. Uy. Nausik ang sabaw. Itakaw man ani ka unoy. Guys, mangaon tani yo guys. Tukan ka din. Ano problem mo? Guys, while nagkaon ko guys, para dili masayang ang atong oras, Buat jam. mag-shout out sa ko guys. So, shout out ni Shirley Aicardo, Nichan Kane, Ma'am Lydia Puwa o ni Ma'am Ramonita Digamo. Hi, mega love shout out sa inyong lahat. Campaign. Guys, ang amo din sunod na mo buhaton karon guys, after sa among kaon na mo karon, manguha mi, mangawat mi og kapayas. So guys, ato sang palungon guys, kay magtiwas sa mi kaon dayon. After sa among kaon, mangawat mi kapayas guys. A few moments later. So guys, karon na humana na jud mi og kaon karon, mao pa jud pag humana mo og kaon. So ang amo ang trip ron guys kay ang among oras na mo taas-taas pa man, mangawat mi og kapayas. Sorry mga wat. Nay kapayas dire nga kanang white tag iya. So amo ning kwaon kay amo ning gulayon. So ali guys. Let's go guys. So guys, kung nakita niyo ang kapayas guys, daghan kayo og bunga. So na lami kista ning gulayon ang kapayas no. Actually, pwede ni siya sagulan og sardinas, pwede gani ni siya kuan kanang isagol sa kanang manok nga tinula. No? Dire sa syudad guys, mahal kayo ang kapayas dire. Kunya og adto ra mo sa bukid ang kapayas, ipanghatag na siya, ilawog sa baboy. Inana ang kapayas dito sa bukid guys, pero kung andire mo sa syudad, grabe kamahal ang kapayas. So ato na siyang dughiton siguro kay wala man ko tayo dughit. Kanina lang oh. So guys, dara guys. So mo na itong gamiton na to og dughit. So atin og ito Alex. So guys, ato nang sugdan og panguha, sugdan na to og pitas ang kapayas. So lami kista rin guys, kini akong kauban ako diri guys, vlogger basta unta ni. Kini akong kauban unta diri guys, vlogger ko unta ni siya pero hilumon istanan di ka mao mo istoryas kamera. Ana na lang, ikaw na lang itigisagang. Ikaw isagang diha. Wala ka pero eh. Ano ulit ako? Asa na pet? Kana. Oh. Yan. Diba? Yan.
Yan. Ayaw ba ni kapayas? Sorry. Yan. Kapukos duro. Mara ka ba kumakaon? So kana ra sa atong kwaon na to guys kay di madagutan na tanan kay daghan ra kayo. Ayaw porma ni kapayas. Awal ng mga kawatan ng kapayas, oh. Tanawa guys. Murot na guys, tanawa guys. Tanawa guys, dagko kayong kapayas. Libre na ring gulay ani guys. Oo, usam mutan ka na, di. Ha? Mutan ka na. Ako kaluto. Karana na kay plastic na wa. Ito, pasing nga ito plastic to. Kamunit lang po daw plastic. Ang kami diri guys no, burag jud kami mo nagtanom ani kay ditso ra mig pangunga. Burag nakatag-iya ba? Tanawa guys, ang butong. Daghan kay nagbunga ya karon ano. Asam to ni? Asam to ni kuan? Ato tang gripo atuan, ato ni kuanan, atong basan. Dali. Tanawon pa bugas guys. Dapat ang kapayas ato gini siyang hugasan kay katul kayo ni. Sama sa katol. Inaani mi ka maayo mo mangawat og kapayas. Shout out na lang sa tag-iya sa kapayas guys. Mga viewers dyan ay magsaba nga manguha mi kapayas kay basig mapriso niya mi. Dali oh. Ayan, di ba? So ito na guys, ang mga kapaya nga among nakuha, daghan istanan, dagko istanan. Amo ni siyang gulayon. Unya, amo ni sa gulan o manok nga Bisaya. Ay, bulot. Ikaw na ko sa pito. So amo na siyang hipuson kay karong gabi palitan nato ni og manok Bisaya. Pin, ganang oh, ay, tagak. Natagak guys. So no, usa magdakay ni pindi. Yes, lagi ko mga iman, tapos nisnitsan. Mga isiniksan. So guys, naanami diri guys sa amo ang gikan-an, naabot nami diri. Nakuha na namo ang mga kapayas didto among gikawat. So ang amo ang kuan ni ako ning dadon sa amo ang boarding house kay palitan ako ni og kuan Dinas. manok nga tibuok para ako ni siyang isagol. So dire na lang ko to ang among video na mo guys kay basin ma-late na unya mi. 1 hour ang amo ang lunch break nya basin ma-late na mi guys. So Kapit na. salamat kayo guys sa inyong pagsuporta sa among YouTube channel. Hantod sa sunod nga higayon. Bye!